lamas, kagang, ug gulay. Tapos, nagtakaan natin nagpainit na taog, kawcharo. Ang lamas. Gamay naman atong sibuyas dahon. Ang atong gikuha is dahon saloy. Tanglad. Next is din atsal. Bango na guys. Human sa atsal is tanglad with dahon saluya. Then, sunod na to ang kagang. Then, ipatan ni di patrapod ko buok kagang. Man sa kagang guys, mawala ang langsa sa kagang atong butangan o ako pwede gamay lang ang pawala lang sa langsa. Tiyan! Kasarap. Sarap tingnan. Tuhok na ang binigay sa kagang guys. Next na to is gulay. Mahok ng lamig. Then close. Open. Sesame. Kahumot na. Dungagan na ito og tubig guys. Para paluto sa atong ang gulay. Okay. Charan! Ito na. Ito guys is kukumama. Fresh gata. Charan! Then, salt to taste. Yan ito next. Palamig. Sibuyas dahon. Ready na guys. Charan! Wow! Then, ako tag-isa. Wow! Na lang guys. Bye-bye. See you next video. Mwah.